Siyam ka kwadra sa kabayo, siyam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Siyam ka kwadra sa kabayo. Yeah. Sulod nimo ang 10 ka kabayo. Sulod nimo. Ano girl? 10 ka kabayo. Sulod nimo. So dire. Ha? 10 ka kabayo. 9 raman eh. Saan pa? Ha? 9 raman eh kabuok. Gani. Sulod gani. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh. Saan ni pagsulod? Duha sa isa ka kuan. Ha? Dire. Duha dire. Sa isa ramon. Sa isa ra. Sa isa ra. Si drawing nga nag-isa dire. Anong kuan na? Dili man pwede drawingan. Ha? Dili pwede drawingan. Saan man. Pulo ka kabayo isulod sa siyam ka kwadra. 1, 2, 3, 4, 5. So girl. Bawal Ha? mag-drawing dire. Itapad. Dapat. Dire. Dili. Kana ra gid siya mong gamiton. Kana ra gid siya ang gamiton nimo. Maglisan na ko dire. Asa? Dire. Dili lagi pwede. Dili na mo badlisan. Ah, isa mo na. Di po pwede anak. Di gid pwede maglisan anak. Dire. Dili pwede. Saan mo na? Tagaan kag 200 pag kuan mo na. Oh. Pag mansiran. Saan na? Wala ka? Ha? Sira na nako. Wala kay 200. Bawal gid drawing ang lugar. Bawal drawingan. Kana ra gid siya mong gamiton. 1, 2, 3, 4, 5. Pulo ka kabayo isulod nimo sa siyam ka kwadra. Buang. Pwede ba rin nga isang drawing? Okay. Ako na lang be. Sira na ko be. De? Were. Wala na lang na. Were. Kung ano yung man ang gibaglisan? Sulod nimo ang pulo ka kabayo. Ay. Ha? 10 horse. Ten horses. Sabi. 10 nurses.